Akong balon, oy! Ay, kani manindot kay laan karon, no? Bago na ko ning palit pa. Lig-on pa jud kayo. Na color green, orange, duha ka buok orange pa. Yellow, naa pa di sky blue. Pero nindot ni yung print ba, oh? Puro pag maburot ni dako-dako gini siya ba? Tistingan doon ako, be. Wow! Kuyawa man di ani oy, mga dinosaur man day ni mga print diri, oh. Pindota kaysa kung napalit na balon ay paburoton pa na ako, be. Uy, uy! Kay mo balon, be! Uy, maalaki ka. Kakita man ko, naman ka balon. Mangayo na pong kaani. Ha? Mangayo na pong kaani balon ako. Ang ana mo balon, uy! Kay ka, be! Nahanap po ka diri, mangayo na po ka. Ibuyin akong balon kay mabuto na. Wala pa gani ng bulot. Mo kay no, wala pa naburot pero bubuto na na dayon kay karaw kay ka hait may kay kag kuko, oh. Ay, kaasal magod ko. Sige, ani na lang, magdula na lang ta. Sige, dula ta. Walang bahay ta, bulot. Sige, lumbanay ta paburot. Unsa man yung mga na balon, be? Dali ako, ah, color blue. Sige, kanay mga color blue, lumbanay ta pahiyo na ko niya. Sige, paburot ta. La, unsa day nakit? Nalagi kay nga nalagi. Kinta na ako imo likod ba? Ha? Nari na sa kong likod. Kinsa day nagbutang ana? Binuang, paila man dakwa nakit. Sige, kailangan ka. Paila man kuha na, be. Ang anak. Anaon day ni di ay mo di gamit ang paburot no. Ah, dali ah, bulot na na, di ko, uy. Alangan dali ang kay paburot basta kay naani mo bumba-bumba. Tanawa kito dako na kayo. Dako ana oy. Wow! Wow! Pindutan ni way. Uy, di man maikot. Ay, sa wait sa ha. Ikot sa nako ni kita. Wow, nakuha sa balon, oy! Gunitin niyo, kay paborito po na ako ng blue. Gunitin, gunitin ka na. Ala, nay, dinosaur bay. Kani mo kung ganing blue, oh, na dinosaur. Gwapo yung kenny ba? Hmm? Ay, nabuto lagi to! Naku, nagbuto. Sorry. Grabe po kay kamudula, oy, mubuto man sad. Wala manggod ako tuyo ah. Napa manggod oh. Naa pa bitaw, pero mura mo ikaw nagpalit, ana. Ikot, ayaw ka kusuko. Ayaw ka suko nga imo amang ibuto pod, be. Kani ayaw na ni buto ha. Ayaw na gyud ni buto ha ni. Ako na ni paburuton. Daw, ah, dinosaur gapon ng sulod bay. Yawa sa mga kuan niya oy, kanang mga print niya oh, guniti ah. Guniti. Ang bebe. O sige, kanina po akong orange akong paburuton. Ah, sige dara oh. Tanawa ni ha. Okay. Wow, maor di gyapon no, kuyawa ani mga print ini ini nga balon ay. Ah, tanawa kit. Tanawa kit. Tanawa no, gwapo kay balon no. Oh, tanawa oh. Lahi po ng print ani mga ilipan. Guniti pa isa. Guniti pa isa kana. Guniti na duha. Unsa pa'y paborito na to ani kaning green? Oh, Kaning green or red? Kaning red. Ah, sige, paborito na to ning red. Talupan ako ni bay. Uy! Uy! Na, nausa man na si Kit. Uy, gipalupad man noon niya. Di na natuto makitaan karon layo na kay tunabot. Ha, iyawa na uy. Kuya bitaw, lago ti ka kadula ba pang mulaon mo ako ang balon. Testingan man ako. Tingan bitaw kani ayaw na ni palupara ha kay mawala na gyud ni siya. Ay sa padakuon no tunig maayo, Kit. Kadakit si mabuto na gyud kay. Ayaw sa lapi akong balon. Pindot kay ni mo kusog kay ni mo kanak. Wala na, bubuton be. Puro kaninak. Ah!